Sayang bago yung mga isda ah. Mga dumok lang tanan. Sayang bago. Kinsa ni tambang mo? Ito. Tambang mo ni tay? Tambang mo ni? Awa, damo kayong kwan. Napunda. Sayang po dani eh. Sayang kayo? Saan yung kuha? Saan eh? Danglay? Pilang kilo ng danglay? Pilang kilo na? Pilang kilo na? 50 daw. Ang jawiran niya? Pilang danglay? Kaya na mo. Ay, isang kilo lang. Oh, nagagaw no. Kanya na to. Isang kilo lang po. Tay. Oh. Agay, kita ako. Ate, buhay rin ng princess ko. Ano man itibangon te? Tara, nakapalit sa og danglay og usay nga lang ng isda te? Malibalay og danglay og gis. Sa taga ni? Malay-balay, danglay og saan ni? Lagaw sa taga ni? Nengki ni mga abot ay malay-balay daw tangan murag golden ang saan ni? Murag golden yang kulong kini ba? Malay-balay daw tawag ani. Malay-balay. Tag to 15 kilo. Ni napay danglay sa lalo. Silang titata og dani. Kasi para na sa ero kay dili namin labas. Dubok-dubok na. Sa amin niya sa baon. Oy, on ayaw. Dito na nigluto kay madubok sa mot. Dubok-dubok na. Pag timbangan. Ang timbangon ni siyang 250 laras na ning kilo ani 250. Para na ato ng timbangan bilang yung malibalay. Malibalay. Kasi yung gawan sa dina. Malay-balay. Taga isdang malay-balay. Wala! Danglay o kuan. Tawag gani? Ito gani? Bulan-bulan mo? Tawag gani? Malitubong. Malitubong nito no? Tara ka vlogs. Palitag isda. Worth 790 grams. Tag 250 ang kilo. Nagari ang karo. So, mga ni tanan. Ako na ipakita dito nga 790 grams. Thank you sa isda ang orasyon daw ito. So muna, imo muna gikuhaan kasi nga na first balay-balay. Balay. Ha? Uli, balay. Malay-balay, Uli, balay. uli-balay. Oh. Ano gitawag ko? Uli, balay. Uli sa balay. Oh. Salamat sa grasya nato mga buntaga. Nakapalita og nindot nga isda. Sa tayo natin isdang malay-balay. Danglay og uli-balay, danglay og